Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsuon, nia na ta sa 16 nga Domingo sulod sa tuig. Padayon atong iampo nga masulbad ang atong giantos nga pandemic, ang kalinaw sa kalibutan, makabot unta nato. Kining maong Domingo gi halad usab kini sa pagampo sa atong mga seafarers, ang atong mga nagtrabaho sa kadagatan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga unta mahatagan sila sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua nga kami nga makanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga Numeros. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod og misulti kaniya, ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises, ug gihatag kini sa kapituan ka pangulo sa Israel. Sa diha na kanila ang espiritu nanagna sila apan sa hamubo lamang nga panahon. Diha duha sa kapituan ka pangulo nagbilin didto sa kampo, ug ang usa si Eldad ug ang usa si Medad, ug mikunsad usab kanila ang espiritu, ug apil sila niadtong gipanglista apan wala sila makaadto sa tolda, busa nanagna sila didto sa kampo. Unya usa ka batan-on midagan ngadto kang Moises ug miingon, si Eldad ug si Medad nanagna didto sa kampo. Og si Josue nga anak ni Nun, alagad ni Moises, ug usa sa iyang mga sinaligan miingon, Sir, santaa sila. Apan si Moises miingon kaniya, Nasina ka ba tungod og alang kanako? Kaayo unta kun ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan, og silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagaalima sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo nga yano. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Bisan ang imong sulugoon nagabantay kanila, makugihon kaayo sa pag-amping nila. Apan kinsay makasusi sa nakulang, Linisa ako sa akong mga kalapasan nga tinaguan. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato, panghilak og pagminatay kamo tungod sa mga kagul-anan nga modangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot ug ang inyong mga bisti gipangkutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong yung bulawan ug salapi ug ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo ug sama sa kalayo magaut-ut sa inyong lawas. Niining katapusang mga adlaw, nagtigom kamog mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot nadungog sa Dios ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, luho kaayo ang inyong pagpuyo ug nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan ug gipatay ninyo ang taong walay sala. Wala siya musukol kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong pulong o Ginoo kamatuoran, santusa kami diha sa kamatuoran. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Juan miingon kang Hesus, magtutudlo, nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus nitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tawo nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Timan-i ninyo kini ang mopainom kaninyog tubig kay kamo iya nako, makadawat gayod og ganti. Og mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog og itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa kun ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno ngadto sa kalayo nga way pagkapalong. Kun ang usa mo ka tiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. Og kun ang usa mo ka mata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog ka sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa og sa ikaduhang pagbasa og sa tubag nato sa Salmo or sa atong Salmo responsorio, murag nindot pamalandungan nga niingon ang Ginoo diha sa atong tubag sa Salmo, ang mga sugo sa to? Ang mga sugo, ang sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Kinsa ninyo dinhi ang maka testigos gyud nga tinuod gyud ni nga ang sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa imong kasing-kasing? Taas ang kamot. Usara ka buok, wa say siguro. Ang sugo sa Ginoo hingpit, perfect. Mao na makalipay gina siya nato. Pero naa ang problema kung mutuman ba ka. Kay kung di ka mutuman ang sugo sa Ginoo kay perfect man, makasakit sa na nato, makaguol. Na kanilang nias ebanghelyo niingon diri sa tigingon sa ato ebanghelyo, kung ang usa mo ka mata maoy nakaangin nimo sa pagpakasala, nakapahimulag sa Ginoo, lugita kini. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod ani? Taas ang kamot. Kanang malipay gyud nga mosunod. Nya pun-an pa gyud, kung ang usa mo ka kamot makapahimulag nako, putla kini. Kinsay malipay? Taas kamot. Sugo man ni sa Ginoo. Wa na ni isa. Kung ang imong usa ka tiil makapahimulag nga rin nako, putla kini. Kuyaw no. Nya kani nga sugo perfect ni, sakto gyud ni, tinuod gyud ni. Pero kinsa may musunod? Wa na hilom na. Ganahan mo musunod dili. Kusga. Hawa na gitingog. Luuya na to, no? Nanimba ta karon, aron lang gyud pagsupak sa sugo sa Ginoo. Pagkaluoy nato. Mo na diri sa unang pagbasa si Moises giingnan sa iyang kay doon naman siya gipili nga 72, 72 ka kanini ang mga mutabang niya ba pag handle sa mga tao, kay kung siya rang usa niya milyon kapin ka mga tao iyang gihandle, di niya makaya. So nagpili siya 72 ka mga tao nga gitan-aw niya nga murag kasaligan niya, iya dayon nga kana ganing gihatagan sa espiritu. Pag adto gyud ngadto sa tolda, ang Ginoo gikuha ang mga espiritu sa kana bang mga gitawag na to mga gifts ba sa Holy Spirit diha ni Moises gipaambit ngadto adtong 70 nya kay ang duha wa man kaadto sa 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 ingon ana tulda. Didto ra man sila sa ilang tulda sa nagpabilin kay wa ting ito ma-inform kay wa pa man say text-text ato may tatong natoy group chat kay nig message nimo kakita ang tanan. Pero na-apil pod sila didto pagkaigo sa Espiritu Santo, nanagna pod sila, nag-prophesied sila. Purti nilang lipaya kay pagsuod sa Espiritu Santo nangalipay man sila. Dunay mga taong nakadungog og nakakita nga murag nakaingon nga murag unfair man eh. So ang ilang mata nakakita unfair sa may ilang gisulti. Moises, ang duha ka tawo didto nanagna sad nga wa man tumuanhi dinhi. Santa ato sila. Ang sa may gibuhat ni Moises ang iyang tubag, kanindot unta kung kitang tanan tagaan og ingon ana. Anong masina man ta? Ana. Pag-abot sa ebanghelyo mao gyapon giingnan sa Jesus ni Juan, tuay nanagna didto nang nangayog masakiton, nagsangyaw sa imong ngalan. Di man to nato member, among gipahunong. Ingon si Jesus, ayaw oy, papadayon na lang na sila god. Unsa man ni siya nga kanaganing kamatuoran, mao ni ang pagpakita nga kung maghisgot kag pulong sa Ginoo, nya maghisgot ka nga musod ang Ginoo nimo, ang tanang tao ana kinahanglan gyud makasinati. Ngano man mao nay hinungdan sa atong or tuburan sa atong tinuod nga kalipay. Dili gani makasud nato ang pulong sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo di sad kasud. Nya kun wa gani ang iyang presensya nato, luoy kay ta. Unsa may atong iili sa presensya sa Ginoo? Unsa man? Kasagaran gyud, number 1, kwarta, bahandi. Haron pagtagbaw sa atong kasing-kasing nga wa nay Ginoo, atong ilisan og bahandi. Mo na si Kristo mi specify pud ani, di mo makaalagad og duha ka agalon. Di ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo og ang bahandi. Na karon unsa may sodros inyong kasing-kasing, Ginoo o bahandi? Kanira ba kunong kasing-kasing simbolo man ni sa gugma. So pwede sa nato nga ingnon kinsa maroy inyong gihigugma, ang Ginoo o ang bahandi? Sige, kusga. Kusog-kusogi pag yun. Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ana imong tupad ba, lingian na. Niya pangutan ada yon. Ing na, pwede nimo ihatag ang tanan nimong kwarta nga rin ako. Ing na, hangyo ba, ing na, pwede ro na imong tanang kwarta ihatag nga rin ako. Sige, ing na. Adi mo muingon nga nang hadlok mo. O muingon gani nang imong tupad, buang ka diha. Nahigugma nas bahandi. Wa gid nay Ginoo. Wa nay Ginoo. Nahigugma nas bahandi. Oh, mo na siya. Ah, sige, ako na lang moingon kay basig na ikog mo. Ah, pwede ninyo ihog ang inyo rong tanang kwarta sa kolekta? Kinsay mohog sa tanan ginyang kwarta sa kolekta karon, isang kamot. Mailhan gina kay check upon man na nako ron inig human. At tanawa, wag gini pataas kamot. Kamong tanan nahigugma sa bahandi kaysa Ginoo. Wa man kumuingon ang tanan niyong kwarta nga tuas inyo, kana larong naasod sa inyong bulsa, ihog tanan sa kolekta. Wa gini isa. Tingali pulos gyud mo way kwarta. Kay moanhi kag simbahan, di gyud magdahag kwartang dako usay wa gyud kwarta kay mosimba ra. Mosimba ra man, duol raman. Di lang ta magdahag kwarta, pero moadto gani sa SM, ngadto sa Ayala, hala gyud dad-on ginang tanang kwarta kay i-deliver gyud na didto. Moadto ganig parlor, hala dag yung kwarta. Moadto ganig tarian, hala dag yung kwarta. Hutdon gyud na mangutang pa. Pero moaring simbahan, ayaw la pagdag kwarta kay simba ra man ta. Mga buangon mo. Ari unta ninyo, dad-on tanan ninyong kwarta dinhi kay ihalad ko ni sa Ginoo. Kay Ginoo na gud ni. Oh, mao na niingon diri si Saint James or Santiago diri sa atong ikaduhang pagbasa, "Kamong mga dato, panghilak kamo, pagminatay kamo, kay kanang inyong gihigugma nga mga sapot, mga bahandi, mga plata, mga bulawan, gikutkot na na sa taya ug sa anay." Ang pasabot ani, mga hanaw na na kay ni ana ang COVID, ni ana ang Delta. Mga hanaw na na, mas maayo pag inyo nang ihurot og hog sa kolekta kay mawa ang Delta. Nya unsa ang paghog? Sayon ra gyud kaayo. Pamalit mo sa atong slot sa kapilinha. Tag 1,000 per slot. Gamay na lang mga adlaw na hibilin sa pagpamaligya. Kutob na lang karong petsa 30 sa Septembre. Mauni ang atong ihatag ni Mama Mary as gift kay atong tukuron ang iyang replika sa iyang kapilya dito sa Cova da Iria sa Portugal. Tukuro nato dito sa Takop San Remigio. Gani karon more than 50% na ang nato na nahimo nga accomplishment sa pagtukod niya. Kutob petsa 30 na lang atong baligya. Pila pa may available slots para makapalit mo? Naapay 8,381 kay ang atong nahalin niabot na mag 21,119 slots. Ah, pakpak sa namalit. Ang tanang namalit dunay kalipay sa ilang kasing-kasing kay nituman sa sugo nga pamalit kamo. Gastua ang inyong kwarta para sa Ginoo. Mao tanang naay ning kuan ako sa sige na kong ingon, pamalit pa mo, kamong nakapalit na, pamalit pa mo. Karon hinon ang nag-text nako, punan gid nilag word, "Father, ikatulo na ni nakong palit. Father, ikaupat na ni nakong palit." Nako, gipakonsensya baka ko ani. Wala sad sila mahibaw nga ako kanapo na ko ni palit. Oh. Oh, kanapo na ba? Wa pa di ay. Kay lima raman di, upat raman di ay ka simana ang kuano, ang kanang usa ka buwan. Nya wa pa man ta matapos sa Septembre. Ah, basta kada simana mupalit gyud ko labing menos 5 ka slots. Ah, mo nang balik-balik yung kog palit. Nga naman, kamo ra day mo adtog langit. Kamo ra day makigsuod sa mahal nga Birhen. Kamo ra di ay mo muhatag og gift sa mahal nga Birhen. Ako dili di ay. Nya naa ba ko'y ikahatag? Of course. Nago ko'y gidupa-dupahan. Kana akong gidupa-dupahan, eh kada dupa aning pare, doon na ni presyo. Kung taas-taas, dako ni siyag presyo. Kung ari dire, gamay-gamay ra. Unya, tuwagan ni sa kapilya, di na ko mo dupa. Kay kani gamay jud kay. Oh, na ang pare nga di mo dupa, mag-ana ra, nagduda gina kani gamay ra gining kolektahan eh. Mga igsoon, mag-ampo kita, mag-ana ra, ah, kana gamay nang kuan, tan-aw gani dako ni kolekta da. Ah, duko ni mga igsoon. Pasabot hakop ko ni tanan. Di ay dili na mo meaning ana, kamo motuosan mo basig magsige na sa numog analyze sa dinupahas pare. Di oy, kun ang pare batan-on pa, ang dupa ari dire kay lig-on pa magkamot o gulang-gulang na anhin na na dinhi. Nya perti na gyud tiguang nga ari na na dire. Di naman kaisas kamot, no? Ngano dai kamo mga tiguang kaisa pa mo yung kamot? Oh, Jesus, mura na lang mo sisiw nga kanang way pako, ana-ana na lang mo diya kutob. Di na kaisas kamot, di na kalayat-layat, di ba? Mo na meaning sa dupa. Ah, kuha ato katong unang meaning. Pero usahay tinuod sa siya. Mao na mamalita. Ayaw kahinugon anang kwarta. Nasa ini testimonya nako, pader, negosyante man siya. Sa una, pader ba, nga kanang adyo ko kabati nimo, kanang imong pagsigig wali bahin anang kwarta, pastilan, pader, kana yung inigting sweldo nas ako mga tao. Mura jud kog mabuang, pader, kuno anak ko'y kwarta. Kana yung ting paningil sa akong loan, pader, kana bang naa mga negosyante otrom sa na mga utangan kay tanan. Lo lisura gyud, pader. Ana, Pero karon, pader, sige kong paminaw nimo, pagka-relax na nako, pader. Igabot ko sa akong giutangan, pader, maingon ko, "Time sahab, okay ra jud kayo. Ako jud kang bayran," ana. Bisan pa kunog siga-sigahan siya sa mata, relax na jud kuno kay siya. Nya kana kuno wa na siya kwarta, nya wa na siya ikasweldo or kuwang ang pangsweldo, di na siya maratol. Ah, moabot ra na kay kanang mga tawhana gimahal gunas Ginoo, naa gini kwartang ihatag ang Ginoo. Ah, naa dayon mamalit daghan. Ay sa odan na ikasweldo. Wan adyo kuno siya maratol oy. Ambot tinuod ba to? Kay nga naman, ang sugo sa Ginoo maghatag ginagka-relax, kalinaw o kalipay sa atong kasing-kasing. Sunda lang ang sugo sa Ginoo. Unsa man gyud main nga sugo sa Ginoo? Ayaw pagpakasala. Muna nga si Kristo iyaning pamaagi sa pagsulti. Wa siya moingon nga literal putlang imong kamot, imong tiil. Pero iyaning pamaagi sa pagsulti aron ka makasiga imong mata. Hala, ana ba? Kana bang makatuo ta nga kini ang gisulti sa Ginoo ug balaod sa Ginoo, kung atong supakon, mas maayo pag wa tay kamot? Example, bana ka. Ang imong kamot gigamit nimo og hikap anang mga JRO. Ana, malipay ka? Ha? Bana, malipay ka? Nga magsigig hikap anang nindot kaing leg sa JRO? Tubag. Ug di mo malipay, ako malipay ko ana. Mo nang wa ko mohikap. Nga naman, makatintal. Sa imong paghikap ana, ang imong kamot mura nagnaputol kay di na sad ka kamaong mohikap sa imong asawa. Ludo na ka magtan-aw sa imong asawa. Kay kadto na may imong gihikap ang tag 18, tag 19, tag 16. Unsaon pa man imo paghikap aning 56? Luod, luod yun. Kay naanad makaghikap ato. Mura ra sag naputol imong kamot. Unya, kalain nimo no, naa kas balay pero di ka mohikap sa imong kaubas balay nga angay gitang hikapon o gakson ang imong asawa. Una siya, kanang imong tiil. Naanad ang imong tiil og adto ngadto sa sugalan aron ihatod ang imong kwarta nga kinitaan adtong gasigig udjes, udjes, giste, giste nya hapak ngadto labay ang tag 500, tag 100 ipanglabay, tag 1,000 ipanglabay didto. Dinhi gani gani labayan lang tag 50 centavos ana piso. Dito sa tarian labay anang tag 500. Unsa pa may imong ilakaw padung sa simbahan nga naadik naman kaato? Ang imong tiil mura nagpungkol kung simbahan ang hisgutan. Nyag nahana naanad kag hatag og kwarta didto nga dagko, ang imong kamot wa na sa kapuslanan kay di na nakamaong mukuot sa imong 1,000 aron ihog dinis kolekta. Pungkol na ka in relation sa Ginoo. O, may pagputlo na nimo sa imong pag-adtos tarian, dad-o na nimo dinhi sa simbahan. Anong di man mo makumbinser? Mao na'y meaning ana. Kung ikaw batanon, sige kag tan-aw anang porn, sige kag tan-aw anang porn, ang imong mata na adik na gid anang porn o kanang computer games, unsa pa may imong gana nga itan-aw sa Biblia aron mo basa sa Biblia? Usahay gani wa na kay mata nga ikatan-aw sa imong ginikanan ug sa imong mga igsuon kay na-focus na ka ng computer, na adik na ka ng computer. Pasabot lugita na imong mata, pasabot kuhaan ang imong focus anang computer, itutok na sa imong mama, sa imong papa, sa imong igsuon aron makabuka ang imong baba nga moingon ka, "Gwapahan nimo ron, ma." So, nuang ka diay. So, lagi, liwat man day ko nimo. Oh, ano ba? Awa mo kasabot? Ano ba? Haron tagaan din ka og kwarta nga imo din ang iduwa sa computer. Dili, imo nang ihog diri sa simbahan, imo nang ihatag ngadto sa imong mga kuha, ipalit na nimo sa imong mga requirements sa imong pag-eskwela. Ana, pasabot munindot ang imong relasyon, lugitan ang imong mata, ibalhi na ngadto sa laing focus kay basig naadik na kadiha sa sala. Bantayan nato Ang atong lawas wa ba nato magamit sa sala. Nya kung nagamit sa sala, putla ka ng maong paggamit. Haron ibalhin sa maayong paggamit sa imong lawas. Kung ang imong lawas gigamit na nimo sa pagpangwarta o pagprotektar sa imong kwarta, matud pa ni Santiago, paghilak o pagminatay, kay duol na ang impierno diha nimo. Nya ang impierno matud pa ni Kristo, ang mga ud di mamatay ug ang kalayo dili mapalong. Magsige ra jud kag hilak, inig kapaak diri sa ud, imong hapakon, di ana sa diri hapakon, dukdukon nimo, mudaghan na noon, ari na noon sa imong mata mukaon, di gyud mamatay, di apay kayong gasigasiga. Bakakon ba si Kristo? Nindog ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong magtutudlo, nagtudlo kanato nga ang pagsunod sa iyang mga sugo mao ang tuburan sa kalinaw, kalipay ug kasantos. Busa modangop kita nga mapaubsanon ug moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa balaang katawhan sa Dios nga manlimbasog sa pagsalikway sa tanang daotan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod diin ang mga Kristohanon nag-antos tungod sa ilang pagtuo nga ang grasya sa Dios mulamdag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga maangkon na nila ang pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa among manunubos, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, apil na sadto nga anay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo." Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wagtanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila, ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diosnon nga kalipay. Unsa ra may atong buhaton, ato lang giyong puy-an ang iyang mga sugo. Atong pasalamatan ang mga taong nag-alagad nato. Una, naa na detay namugna nga bag-o nga komisyon sad, no? Gitawag ni natog PMAG, PMAG. PMAG. Ang meaning, Parish Marshals Assistance Group. Naana na sila das gawas magmanage sa atong parking. Haron ang atong mga barangay tanods, adto lang sila didto sa main road. O na, or mutabang basta sila dire, pero sila gyud maoy kuan bag-o pa nang natukod. Salamatan nato sila sa ilang pag-alagad, ato ra sana dinhing mga aktibo sa parokya. Niya ato sang pasalamatan ang atong mga frontliners, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga PYCC, ang atong lectors, salmista, love offering assistants, ang atong sacristans, ang atong nagmanage sa atong kaning sound system o sa TV monitors, og sa atong kanini ang para i-upload sa social media, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ang atong mga offerers karong ang nag-decorate diay sa atong simbahan, kaning namuwaw gislag decorate aning atong mga kabulakan karon, ug ang atong sponsor sa flowers karon, Heavenly Joy sponsor karong Domingguha. Ang naglimpyo sad sa atong simbahan before ni nato gigamit karon niya, ang nag-sponsor sad sa pag-disinfect sa atong simbahan, do na tay regular disinfection dinhi, gisponsoran pod ni sa usa ka tawo nga dili ra sad magpasulti sa iyang ngalan. Iyang gi-regular mga twice a month or sometimes thrice a month disinfection sa tibok natong simbahan. Ato sa siyang pasalamatan niya. Ang ato sad nga nag-offer karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Ronald and Mrs. Hilda Inti and family. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Salamat kaayo. Mga pahibalo, una, update sa nahalin sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots nga tag 1,000 per slot alang nis pagtukod sa atong Kapilinha di Fatima ug ato sa ning birthday gifts ni Mama Mary. So as of yesterday, September 25, ang atong halin niabot na og 21,119 slots. Atong pakpakan ang Ginoo niini. Ang 1,366 slots didto giremit sa Tres Pastorinhos de Fatima Foundation Incorporation, unya ang 19,753 slots dinhi mahalin sa atong parokya. Pero kanisang niang halin, ato ra po ning i-remit ngadto sa Tres Pastorinhos Foundation. Ang ato ng achievement, 72% sa atong target nga 29,500 slots. So less than 2 months, 72% na ta. Unya, busa doon na lang tay available nga slots nga 8,381 slots or 28% sa atong target. Nya pahinomdom lang nga kining atong pagpamaligya niining maong slots kutob ra ni karong September 30. So pila naman lang kaadlaw? 4 na lang kaadlaw, no? Nya busa kung gusto pa mong mopalit, nya kadto sang wapa kapalit, sige, pamalit dayon mo as soon as possible. Ikaduha, karong October 16, 2021, Saturday, sa ulogo nato ang fiesta sa atong segunda patron nga mao ang Birhen sa Santo Rosario. Ang novena masses himuon nato sa October 7 to 15, 2021. Nya ang highlight niining atong kapistahan karon mao ang rededication sa atong simbahan ug sa atong main altar kani dinhing atong luyo karong October 9, Saturday, ikatulong adlaw sa atong nobenaryo at 4 p.m. Ang ubang mga detalye sa mga kalihukan ato lang niyang ipahibalo sa sunod nga mga adlaw. Parish Monthly Financial Report, summarized financial report as of August 31, 2021. Apil ani ang atong mga nisod para sa kaning kapilinha. Sig makuratan mo porti na ning dakua, pero ato naman ning ipang-remit ngadto ang uban. Beginning balance 2,248,695 and 14 centavos. Ang atong total cash receipts 9,911,905 and 62 centavos. Total cash out 6,528,155 and 87 centavos. Atong ending balance 5,632,444 and 89 centavos. Muram sa tag milyonaryo. Atong pakpakan ng mga tao nga hogs kolekta. Salamat sad sa atong Parish Finance Council nga naghanay sa atong report o sa atong financial system. Ikaupat, ang pagpanghatag nato sa atong SBFP Powerful Vinegar Nagpadayon naa diha sa atong parking area, pero doon na natay bag-ong balaod nga sundon alang niini, kay atong niaging Domingo kutob ra, wa kabot alas 12 nahurot kay nagdag daghang nagdag mga galon galon naman noon ya. Ang ihog ra ba 20 ra sa ihog, kansing insi kani. Ang atong matagalon atong ibayad sa manananggot tag 90 dagalon diya. Ayaw man sa ta magkwenta na, no? Eh, di man na mo atong concern, pero aron ma-distribute og maayo, daghan-daghan na maka-avail, kay pagkahapon wa na may naka-avail. Wala, wa na di ay ana, nahurot na. Paspas kayo. So karon ang mao ni ang mga sundon. Magdala lang kamo og inyong sudlan, pagdala kamo og inyong sudlanan, labing dako kadtong long neck sa fundador. Pagdaan nila ang sa to, fundador, emperador. Emperador. Lagi kani laging di ta palainom og ingon ani, no? Kuha ra man gud ako, beer ra man gud. So muna, ano siya, fundador siguro, no? Nya dayon, ikaduha, mo pirma mo og registration form. To nay pirmahan dito. Nya dayon ikatulo, kausa lang mangayo matag simana. Ayaw sig balik-balik. Naman ko kuno ngayo karong orasa, pag sunod oras ngayo na sad. Way klaro. Ikaupat, ang mangayo kinahanglan nag-edad og 15 years old pataas. Kay usahay ang suguon mga bata, kana ba murag duwa-duwa lang ba? Masigi yabor tudtos daplin. Ika lima, muhatag gyud ta og love offering og mosunod sa first come first serve basis nga policy. So dili lang magmahay-mahay kung wa na mo'y madawat. Pero nagkadaghan ang atong suka karon. At gahapon ang gideliver nga mao na sa na itong i-distribute next week, 8 na ka containers. So ang atong manananggot mag-average nag-income og 4,000 a week. Gusto mo mo apply pananggot? Oh, daghan na kay tag suka for next week. Di man nato i-distribute kay tamis-tamis pa man na. Dali kay nang imnon. Kadang atong i-distribute ang last week sad na. Oh, amot mga 5 tingali na ka containers ang atong i-kuan karon i-distribute. Amot lang mahaponan baka na. So daghan kayong salamat ha. Nya padayon tang maningkamot sa pagpanindot sa atong parokya. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.